78 anyos nga lolo kinsa giingong nanulong ug nanigbas patay humandong gaba sa iyang silingan sa barangay Pundol sa lungsod sa Balamban. Ano ang report ni Fem Dumabo. Patay na nga nadangat sa tambalanan ang 78 anyos nga si Lolo Pedro human nakaangkon og sama dinunggaban sa kilid nga bahin sa lawas duol sa Endughan. Ang suspitsado ang 60 anyos nga silingan niini nga si Rolando. Naitabo ang krimen kadlawon kagahapon. Sa pakisusi sa kapulisan, unang gituyo sa 60 anyos nga suspitsado ang 78 anyos nga biktima. Kay nangutana kung si kinsa ang niputol sa iyang tanom nga saging. Butang nga matud pagi kasuko sa biktima. Kay wala magkasabot miuli ang 60 anyos nga si Rolando. O kagahapon sa buntag, isulong matud pa ang 78 anyos nga biktima. Bitbit ang sundang ug nihagit sa suspek. Pagawas ni Rolando sa iyang balay, gitigbas dayon kini sa biktima ug naigo ang tuong bahin sa dungga ni Rolando. Og nibalos ang suspitsado pinaagi sa pagdunggab sa biktima gamit ang kutsilyo. Mati yang kamuting paano dito si, iwagan ko wako ko sa higda. Flight niya. Yan pasalit ko karon di ko niya makita. Mati yung tigbas ang dito si. Nagawas niya ayong tigbas. So, ayong ginasundang. Oh. Tapos? Moto pagkagay sa Jerusalem, nabuak na. Ang gawas ko, ay kong sugat sa gaano na siya kadagan. Kung doon na akong patira yung tuod, bala niya akong hinsakan. Pati mo yung tuyo. Parehong gidala sa ospital ang duha, nakabsan sa kinabuhi ang biktima, samtang ang suspitsado na priso sa Balamban Police Station. Nakasako, di na ako tinuyuan. Pero di na ako siya maigo. Akong liyapat yun. Ada rin mga anak hapon. Unya? Bye. Kumusta ka diya? Kung mag-antos na nakasama. Kasong homicide ang giandam sa kapulisan ng ipasakang kaso batok sa sospek. Uban ni Clans Gabuti og Rod Prado, Fem Dumabo. Balitang Bisdak.